Padayon gihapon nagipahigayon nga registration sa Comelec taliwala sa balita nga na-extend ang barangay o giski election nga gikatakda karong bulan sa Nobyembre. Matud pa sa Comelec nga wala sila memorandum nga nadawat kabahin sa pag-extend sa barangay o giski election, pero sa ilang nasayran nga i-extend karong unang Lunes sa Nobyembre 2026. Duwang pa gikan ni Comelec Chairman George Garcia nga karon pang pitsa 12 ning bulan sa Agosto pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang mahitungod sa extension. Kini ang atangan sa Comelec kung madayon ba ang maong pagpirma. Ug samtang wala sila memorandum nga nadawat, padayon ang gihimong registration nga nagsugod ni adtong pitsa 1 niining bulana nga matapos karong pitsa 10 niining bulan sa Agosto. Ang nasangpit nga registration ang gidagsaan kini sa mga kabataan sugod pa ni adtong pitsa 1 adlong Biyernes nga dunay 90% sa mga kabataan nga nag-edad 15 anyos ngadto na sa 17 anyos ang pangidaron o gadulay 10% ang gidaghanon sa hamtong ug hangtod kagahapon adlaw Domingo daghang gihapon ang nagparehistro sa Comelec. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Balgaminto, Danag sa Dakbayan.